Hello mga people, mga human being tips and twigs na karon. Karon ana po koy lain nga customer ya kani si ma'am asam ni siya gikan. Diyan sa to mga video, ana sa to mga reels. So ang mga video gyud dako gyud kayo og tabang para sa katawhan kay ngano normal na siya to isgutanhan ag ni buzzer pero kutob sa makakita sa video kuan gyud sa maintriga kay dili tanan buhok, dili tanan jud nga magtrabaho og parlor nga gwapa jud na og resulta. Kay kanang resulta yung makita di aring dapita, makita yung sa mga customer, pareha ni ma'am. First time niya no, na-intriga siya sigig tan-aw sa mga video. So karon ni ari siya diri kay ako ning ipa kuan yung buhok ipa. Dili man ni kinahanglan i-repair kay dugay naman ni siya giriban no. Ipaduol ganato ni iyang buhok tan-aw dagko kay strand. Unya dili pud siya damage kakuan lang ni sila mag DIY. Kanang DIY nga hisgutan nato normal gyud sa tao kay kanang mga tao jud magkuan sa budget usahay kay normal na sa kinabuhi nga. Kaning rebanding dili tanan riban nindot, dili yung panghilabot. Ako mo ingon jud ko nga akong trabaho nindot jud kong trabaho kay proven and tested gyud na nako sa Swarovski kay dugay na ko nagamit lalima kag almost 20 years ako nagamit. Grabe pa ko kabalo no. Muna siya nga, yung makita sa mga video, tinuod yun ang resulta. Para ani ni ma'am, intriga kay siya. So, karon na siya, ron dire, kay magpagwapa. O niya, ayaw mo kalimot di ay sa pag-subscribe sa tong YouTube channel, Miss Human Being. Don't forget, Miss Human Being. Nga mo padayon sa akong trabaho, Glatt Rebanding Swarovski made in Germany. Wala mo dyan kilaing gamit niya. Kani ang buhok ni ma'am, kaning rebanding sa Swarovski sa iyong tan-aw din ha, di ba murag mingahi ang buhok no. Ing ana gyud ni siya mugahi ning glatt. Ug katong straight therapy dito mugahi pero kani si glatt mugahi gyud ni siya kay ug sa rebanding pa ni siya dili ni siya ordinary pero Swarovski gihapon ni pero sa tanan murag siya naa sa ubos. Murag low siya pero inig apply nimo diri sa buhok, labi nag-colored nga buhok niya DIY para ning buhok ni ma'am. Gamitan naman niya ng mga ordinary nga rebanding color. Muna iyang buhok gahi muna siya nga ang rebanding gawas og Swarovski ato ibutang nga color humok pero og ganing mga ordinary nga color mugahi gyud nga nya ug ka maanad ani og apply og medisina nga glatt sa bag-o pa ko nga gariban aniha bag-o pa ko gagamit ani nga rebanding akong tan-aw analyze ako sa buhok hing brittle kining gahi siya nya ang technique ana niya kay diri mata sa YouTube karon ang technique ana niya para mawala ang gahi apply otro og medisina hangtod sa mo straight siya para mawala tong gahi sa buhok kay ug di nimo applyan imurang pasagdan naa gyud chance siya nga magbrittle mo nang daghanon og apply medisina non-stop gikan pagsugod hangtod sa katapusan dili undangan og apply medisina hangtod sa mo straight para mohumok ang buhok mora nay mugna diha mora nay drama sa amo ang medisina ug kabalo jud ka mo trabaho og Swarovski product kaniyang buhok di man siya damage so nindot siya plansahon kay labi na ni ma'am siya rabi tay ga color ani kanang usay pakuluran lang nato ni ato mga sister unsa ba kay normal na gyud siya kay magtipid ng gitang mga tawo pero ang buhok gyud niya nakit-an man ninyo ganiha nga dili damage so ning ana siya plansahon sayo na kay plansahon dili bitaw ka mag hadlok ba ni magplansa og buhok pero dili damage di ba nindot kay buhok no nya naa ba gyud mag-ingon nato na gyud mangutana or mag sa comment nga ang pagplansa kuno di mao di mo siya pwede na kung ihagos-hagos kuno plansa pundo-pundo kay kanaupit kini jud kay nang inita di na mag kanina duhan ka book gloves no duhan ka book gloves puro gawas pasulod paghapon ng init sa buhok init sa plansa grabe jud yung plansa ka init kay ug ordinary pa ni siya nga plansa dili man gud maingana nimo di mo kay na sila init kani kay super gyud siya init di pud pwede mo pahinayan kay pahinayan pud nimo di man pud mahagos mo maing buhok di man pud mudagan ang plansa ako yun ipakita nga ako ang neutralizer para wa tay shortcut nga trabaho bagyon sa gyud kini bitaw akong customer no first time rabi niya nga mi ari diri mo na makabalo siya og giunsa ni ang buhok kay dili man ko pareha sa uban ha dili ta panghilabot ako yun ang tug-anan ang mga customer ug unsay akong gibuhat sa buhok para aware sila nga unsay akong gibutang kay ug dili man gud pod luoy po ng mga customer oy nga mura na to atong gi-blind bitaw unsa na akong gipamutang nga mga medisina neutralizer de ini misiko og yaw-yaw no neutralizer de ini para paano ba ka na magwapa na ning buhok ni ma'am kay para ba ni nakasuway nga gibutangan ako ni gamay kanang
Gibutan ako gamay color para ma-enhance, para mawato yung daang color kay naay pagka-red kay basta ka ng mga ordinaryong mga color, redis yun na siya. Kani magong mga Schwarzkopf kalabanan color ani murag naa siya pagka brown bita mo na ako siyang giinisan para magwapa ang iyang buhok. Kay aron makaingon siya amazing pagkahuman kay tagsar ba siya magpariban karon pa sa kadugay na sa kalibutan karon siya kita nako oh. Natiguang na lang ko sa world no pero at least makasuway sila nga naday gamhanan. Human ako og treatment sa buhok kaganiha ko libutang nga Bonacure no atong gibanlawan pero bisan pag nahuman ang treatment ang ako yung buhaton ani ayuhon yun ako banlaw gihapon ang treatment kay ang purpose sa treatment para mo straighten ang buhok sumugahi siya meaning maligo ang buhok so pagligo sa buhok na kay treatment ang gibutang nga Bonacure karon yun nagbanlaw para ma-wash out itong Bonacure nga gibutang. Magpabilin man gihapon to kahumok sa buhok. Basta gibutangan ni Bonacure kay ang Bonacure muna sa treatment na antibiotic para ang buhok dili madaot samtang nagriban. Nya karon pagkahuman ana magbutang na pud ta og kinahanglan jud siya butang nga conditioner kay para mahumok ang buhok kay ang kaning conditioner purpose ani niya para close sa ato ang cuticles sa buhok para magwapa ni gyud sa mo smooth na kay ang buhok atong rebanding pagkahuman nga ni siya o pwede na nimo siya apo ni technique usang pagbanlaw kinahanglan nga dili kay tarungon ang pagbanlaw sa conditioner di kay nimo i-wash out kay para ang kahumok sa conditioner magapabilin kay imo siyang i-wash out ug maayo ang conditioner na wash out sa ang buhok dili na jud kay humok na kinahanglan siya nga dili jud mo banlawan pila ra ka o magkabo ka duha or tulo or upat ra ka kabo ayaw na jud kay banlawi para humok paghapon ti ang buhok mora gyud ako ikahatag yung mga tips para sa mga usaong paggamit ng conditioner sa buhok nya usa tan-aw sa buhok ni ma'am bagwapa kay duol jud asin duol jud maayo para maklaro gyud nato ang buhok ni ma'am una unsa na humok kay sa nga tanan sa ato ang buhok nga giriban og glatt rebanding iduol kunog maayo usa yung tan-aw sa buhok ni ma'am perti yun ang pagkahumuka na. Humuka ay jud way makalabaw kay first time na ni ma'am diri nga gapariban kay nakakita lagi siya sa video no bisag kamo yung tanaw mo diha ma-amaze jud mo aning buhok kay ang buhok ra ba jud mi atong crowning glory unsa imong kay istorya sa imong buhok ma'am nga gwapa na medyo ka og buhok Proven and tested, the best. the best jud kuno ingon si ma'am kay Legit. sa video ra gyud niya nakita nya karon na gyud siya ang buhok di siya katuo may ngana din na mo na siya nga kung gusto mo magpariban, pangita mo ang Schwarzkopf na salon. Gusto mo magpagwapa, dito pangita. Kaya aron dili mo magmahay, bahalag mahal ang bayad. Basta ang resulta, magwapa ang buhok. Kaya ang buhok, no? If madawt imong buhok, lisod kay ayuhon. Pero magpa-Schwarzkopf product ka, pa-Schwarzkopf rebonding and color, etc. or treatment, para ni gibunacure man ning buhok ni ma'am, gwapa jud kay ang buhok. Dili jud ka magmahay, pero ang pricey lang yun siya, mahal lang yun, pero never yun mo magkuan, never yun yung sakit yung dughan kay normal lagi na siya mobayad tay insakto kay gwapa magresulta no nya kani si ma'am first time pa niya nga gwapa kay ang buhok di yun siya katuo nga may ngana di ba nya don't forget to subscribe my YouTube channel Miss Human Being and thank you for watching and sa sunod tong kita-kita bye bye.